Ay, so. Agoy na buang imo yung malanggit kao na kamo. Buang nga. Wala na guys. Wa na hinuod kaon nga kuan. Wala na guys. So, agoy inyo na ra ba lang mga salin ha? Inyo na ba agoy. So. Hi guys. Buang ng mga manuka guys, gikaon ila pa man gani ning sobra ning saginga, ni ikaon pag yun na. Kinitaan ko man ni dito sa kuan. Dito sa uma nagsuri-suri ko kay ngita ta pug bunot ba. Na isa ka bulig yun siya na nakuan siya, natumba na ba ang iyang punuan, nakuan na day kaayo siya kanang guwang na nya. Nakita na ako dito guys, mo ni siya guys na daghan kaayo siya ni siya guys ako na ni siyang gisipi na ana ako nagipangkuha sa iyang bulig na mga gwapa pa jud kay guwang pa jud na. Palito ni Manis Mercado guys, arang na ni ka mahal tag 12 na ang kilo na gisipi diri. Mo ni siya, sobra na nis manok na ilang gipang tuktok na dito. May gani kay nakalaag ko dito, sayang pud baya. May naman lang ni guys, ulong ago ni guys, di libre na kay kuan ani timo. Mga manuka pud ni kay ila pong tiwason. Ato ni iso dito kuandro. Asam na to ni sulod sa sulod. Tantan ito sulod ta dro. No, mao ni siya guys. Palito ni Manis Mercado guys. Gamay ra 50 ani guys. Ato ta kasada ang dayon ng saging tawag saging malungag. Unsa? Pirabe dala na saging. Sige na. Di maligya ka sige. Saging, sige. Sige na. Saging baligya. Ang ayan man kadro. Ano ni mo saging? Saging mo diha, baligya. Kaluoy sa bata, baligya saging. Ay, nabuan na. Saging mo diha, itlog mo sila man. Ibutang. Ay, gibunda kay lata. Buong. Nya, di ka maulaw maligyag saging. Di ka maulaw. Maligyag saging. Di daw siya. Hala, nahulog. Nahulog. Di daw siya ulaw guys, sa maligya aning saging. Inon daw niya saging baligya, di po na mo ni baligya guys. Oy, kay palit pa man gani Manis Mercado, na mo na hinon ni baligya. Ang unay kinitan. Uy, manuroy taon niya dito. Basig na puy guwang. Atong tubaon. Pudi ay no. Manuroy na pud mi unya guys, kay basig na unsa naman na siya oy. Guys. Naunsa man dive baka diha pamahaw guys. Sa na akong partner dere guys oy nga. Sliding man siya, sliding daw siya, sliding. Manuroy na pud mi unya dito guys dito sa uma. Kay basig makita na pud ay mi dito mga maayuhon. The next day. Hello guys. Magpa-flower muna tayo ngayon guys. May flower na ako dito na bago. Ito. Nagtanim muna ako ng flower. Nagdilig ko ngayon sa mga bulaklak ko dito guys. May mga bulaklak ako dito nga. Akong bubuan. Dian. Tagalog bubuan. Diligan guys. Ito na. May mga flowers na ako dito. Muna akong mga flower guys. Na ako ni siyang buuan kay murag nangauga na manggod na nabuhi na baya pud sila na daghan na sila. Ako na po ning gianam-anam guys kay puhon og human na ning amuhang gamay nga balay na anak ko'y flower nga ibutang sa ako siyang buuan. Nauga na ang iyang mga kuan bunot nga akong gibutang. Kinahanglan na gid siya og tubig. Yuhaw na guys ang mga akong flower.
Simple ra gud yung mga flower guys. Ay mga baratuhon ra gud pero gwapo naman gud ni siya og matambok na sila. Makawa sa stress ba, magtanaw-tanaw sa imong mga bulak. Daghan man baratuhon ra gud ni siya pero magwapa naman gud ni siya og daghan na kaya akong snake plant nabuhi na siya guys. Di lang na po nato daghanon kay tubig kay basig malata na hinuon ang punuan. Siguro gud nga makainom-inom sila. Nabuhi na akong aglo guys. Abi. Kasi nga tubig ko ihi. Tubig pod. Di pa man sila pwede yaban og ihi kay kuan. Patay ihi, patay tambok. Ha? Di pa man sila pwede good kay kuan pa man. Bagta? Mag-uwa pa man sila kay nabuhi. Arsam to na ako ibutang tong duha. Kuha atong duha dro bigaan raman to dro. Kuha ako ipakuha sa kuang Ano na? Imo na. kahoy. Kakuha sa to katong duha ko katong. Mahimo ka ng buwan na patay sa O gani. Kuha sa tubig katong duha bito ah. Ako ni buhatan og na siya guys, ako ni ibutang diri aka ni siya. Butang na pud nako diri sa sulod kay para siya nga dili mapatay. Akong butangan diri og iyahang sanggaan. Siya. Kumayan. Basing na iring di sa ibabaw. Asa iring? Ganyan na ba na iring sa ibabaw kita ang kuna si Mama Prince naghigda. Sa ibabaw sa? Iring. Nga good. Ibabaw sa asa? Basing ambak ng iring. Badong din ha. Basing libang ang buwak. Mao. Siya diri guys. Gapa kaya akong flowers guys. Kuan sa tingan ani nalimot man pud sa tingan ani. Buing. Ako na sa ni siyang gipamutang diri guys kay para man ni nga malandungan siya ba nya. Dili siya mapatay kay wa pa man mahuman amo ang payag. Nang inikahuman anang diha sa among payag. Ako na mislang itong plaster, pohon. Sambubuan og tubig. Sali ng payag guys, o pa mahuman. Ako sa ni siyang buan og tubig. Ano siya. Sa tingan ani nganlan man is tindera. Kahit na ako. So tingan nalimot ko guys, unsay ngan ani guys. Unsay nakailaba mo ani guys nga bulak guys. Ana mo siya violet og dahon, violet pud ang iyahang kanang stalk niya. Mo siya gabi pero butsa na siya una. Ano siya? Butsa na siyang bulaka guys. Ako kay balo unsay ngalan ana. Sa kay giganahan lang. Nako guys, kaya pagtadtad pa ko og bunot para ibutang nako sa akong bulaklak. Ito na guys. Magtadtad na pod ko guys. Magtadtad. Kung tiwason og tadtad kay para og nanapod ko'y kuan. Lami man gud kay ang nanapod ko'y ka ng bulak. Ready to plant na kay na naman ko'y tinadtad nga bunot. Magtiwas tagtadtad guys. Kay para mabutang na po nato ni sa kaang. Hello sir. Kautot mo ito bro. Hali dro. Kautot pala utot pagkadro.
Charge na nimo. I-charge na ba kayo? Na-drain na na, hapit. I-charge ba? Hindi. I-charge, tama na kayo mag-drain. Lagi, mag-isog tag ko. Asa na ang ka? Hoy! Ha?